Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Nida. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Nida. Kini akong problema, bahin ni sa akong amahan nga usahay isog kaayo. Pero aron inyo masabtan ang akong sagilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang kailangan mo'y di na ko kahibaw kay ha? Ida, iha. Ay nana, ramanday ka diha. Uy, dugay mo sa kay kanisod. Uy, unsa man dat? Mular ka ko karon pero usara ka adlaw. Ha? Dili ko gusto nga samtangwa ko. Maglaglaag ka nida ha. Ini ka lang sa bahay. O lagi dad. Bantig mag-igat-igat ka ha. Di lagi dad, uy. Sige, ato na ko. Lagring, paibawa si Timoy nga magpatod ko sa airport. Mulakaw deron si daddy. Tawagan ako daan si Jimmy nga magkita mi karon. Hala dayo, oy. Hala, di bauran ra ba kung daddy ni mo day nga dili ka palakton kay wasiya. Ay lagi kabalakan nga gring. Di lagi may bawa na si daddy. Ako rin manubag anak nang. Unya ba sig ako'y mapatsang daddy ni mo? Ayaw lagi kabalaka lagi ana. Ako rin manubag anak kung unsa man gani ang mahitabo. Ha, wa kay tulubagon nang. Day. Ang tinuod, sobra kay ka-istrikto ang akong amahan. Mo nang hangtod karon, nagtago-tago lang una mi sa akong hinigugma nga si Jimmy. Unya, Day, pinamingawan ako ni mo eh. ako sa dong, gimingaw na kay kunimo. Unsa ka, ipon lang ta. Ha? Mapatyan tanan sa akong daddy, uy. Ibaw ba ka unsa ka-istrikto ang akong amahan? Unsa akong natuwa ni ha? Ibaw ka, kinatong gugman. Ibaw biya ka nga, love kay tika, di ba? Padihas lagi ta. Unsa man ka, ako, mga tuban ko ni mo man. Na, mapatyan ka sa akong amahan, Jimmy. Pero, di ba ibong day mo sigil, tiginahan niyo eh. Wala lagi tayo mahimo lagi. Agwanta lang sa ta sa pagkakaroon, please. Sa kagmisita ko sa inyo ha? Hindi ka mahadlog sa akong daddy. Isog ka ba kaayo to? Ay, huwag ko dotang plano dito, huwag ko dotang buhaton, gawas pa. Huwag ko sa niya. Oo, sa hinuon. Misita ko na huwag love, tika. Sige, sige. Pero di lang sa karon ha. Kay umang nga akong daddy. Nilarga man. Mabutaw na kalugar ko ron. Kay nilarga. Mau ba? Oo, dong. Pero, saman, mahal gyud ko ni mo ha? Ano sa'yo pati mong ipasabot, uy? Bisita ko sa inyo eh. Di ba ka mahadlok lagi sa akong daddy? Mahal gyud bisa ka na mahadlok ang taon ko. Bisa ko sa iyang buhaton yan mo. Bisa ko sa iyang buhaton. Okay ra ka. Ug may buhaton siya nako. Sayang ngay sabayang nang angay na kong kadlukan kay siya man mao dunay sa nako. Ha? Oh, ay kadlok eh. Kaya ako nako si daddy mo, ha? Tan-aw na mo kon kinsay isog na mo do ha. Tayong pa sa unsa may buti may pasabot. Musukol ka sa akong amahan. Adili man ingon nga musukol ko diday nga makig-away ko. Ang akong buti pasabot nga kung ang akong gugma o atong gugmang duha na may matod pang akong amigo nga maipit ba kinahanglan nga ako ipaglaban na atong gugma ang akong gugma diha nimo. Oh, maubad Ako yung Jimmy. ipakita ni mo day kaya kong ipaglaban di ko mahadlok tungod og alang sa akong gugma nimo. Dong. Oh day sapat yun po si umahan simba ko lang Di ka mahadlok? ko mahadlok isan Sure? ko mamatay pa ka. Mauban eh. Ikaw mamatay. Di ka Okay. mahadlok? O day dili day di ko mahadlok day simba ko lang. Hanggang. Sikag ingon nga di ka mahadlok mamatay niya. Sikag ingon nga simbako lang. Ay sus Hadlok di ka mamatay. yay asa tungod og alang nimo andam mo ko ibuhis ang akong kagalion akong kinabuhi tungod sa atong gugma. Nga naman yung makasimbako lang. Ni pa ko lang ka ba kay base nung matinood sayang kayo nga akong pinaglaban atong gugmaw niya mamatay ra sa diay ko di ba? Jim. Recorded by X Thunder Gaming. Basta day ay magbisita ko sa inyo aron mo kaila ko sa mong daddy di ba? Sige dong, ugma ato sa bahay ha kay basig mo abot atong akong daddy. Ipaila-ila ka. Unya ikaw na bahala niya. Ayaw lang siya sukli aron di ka makontrahan. Ay sus ay kablaka day ako rin bahala na. Sige ha, ugma ha, maghuwat ko nimo sa bahay. Chati ko kung na nakasagawa sa among bahay ha. Oh day
Nakita na ko ang akong gugma sa akong hinigugma nga si Jimmy. Kay bisan sa kaisog sa akong amahan, wa man siya nagpakita pahadlok. Hinuon, nangusugid siya nga mamisita sa amo aron iyang ikahimamat ang akong amahan. Unya to, saan naman ang orasa? Wa pa man kin moabot si Jimmy. Pa siya mo text na siya sa among bahay. Day! Ay, sinang lagring. Nida! Kadiyot nang, ablihan sa ako nang. Day! Oh, ansa man nang? Ay, nadas daddy ni mo. Nga gisugo ko niya nga pasulkihan ka nga naabot na siya. Oh, mao pa nang. Sige nang. Naulit aday si Daddy. Oh, unsa naman sa nang lagring? Day, pagkawason ko kang daddy ni mo kinaay na misita ni mo. Ha, kinsa man nang? Na, ambot lang day oy, wa ako ka kuan klaro, wa ako ka klaro ana. Ato alang ato day. Patubangon ko nukar ko dito ni daddy ni mo. Oh, sige na, salamat. Kasi kayo namisita na ako. So, si Jamie pa ka? At doon niya ako. Dad? Paglingkod mo diri, iya, kaya doon ko isultihan ng mga tabagak. Dili man din ni si Jamie. Dere, paglingkod mo. Hello, Dagita. Good morning. Good evening. Good morning po tomorrow. Hello, Dina, my love. Dina, no, ni dare. Ni ako, bisan kusuking uwan sa amo, pero ni agi ko. May gani kay wagay uwan din sa inyo. Pero sultihan, di ka. Bisan bagyo pa. Di siya makapagungsa kung tinguha ni mo, my love. Ako yung ang punon ang imong gugma. Panghilo mo! Pangdoklong tayo mo. Pangdoklong tayo mo. Ay, bawa ba mo sa inyong gibuhat, ha? Sa unsa, sir? Wa tingali may daw tang gibuhat, sir. Wa bitaw pero sultihan ta mo, ha? Wa ko'y gitugutan nga makikirelasyon sa akong anak. Bisan kinsa! Dad, Wa pa na ko tuguti ang akong anak nga musod ang butanga. O kung doon naman gani mga haras pagpasakit sa akong anak. Dad! Pistula! Usay pistula. Pistula day! Pistula day! Mubuto na, sir. Mubuto yung taon na, oy. Mabutong mo lang. Bago pa man gani ni nakapusen. Gusto na kong way mo samok sa akong anak, ha? Samtang nagtungha pa kini. Kay kung doon ay magsamok-samok sa akong anak, ako, pabutong ko ni. Ay. Nausa ka man, ha? Nausa ka? Ugwa, sir, kalit sakit ako diyan. Oo, niya. Amo na lago ko ninyo. Salamay kasi yung pagpasula ko din, sir. Alis ako. Soy, ikaw, nausa ka man, ha? May uli naman itong kauban mo. Ikaw, wapa maglain ni mo tiyan? Kinirabang akong pistola. Basta makak na ganina na ako, buto naman ang sunudan. Sir, muli lang ko, sir. Kalit malang kalabad ang akong o, sir. Ato lang ko, sir. Naglabad ni mo? Oo. Naglabad ang uwa pero nagulit siyang tiyan. Kuanggol ka man. Salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir. Pistulan ko. Kuanggol. Iha, kung saan naman, ha? Dad, sa tinuod lang, wa ko'y nagustuhan ato nilang duha. Bisan og duna pa. Dili gyapon ko musugot, ha? Tungod kay nagtungha ka pa. Dad, mag-graduate na ko. Ug matud mo pa ako, mag-graduate na ko. Wana'y problema, di ba? Bisan, ha? Wa pa kumuingon nga. Pero Dad, niingon naman ka nga pwede na akong makikrelasyon basta mag-graduate na ko. Nya, may graduate ka na di. Sunod buwan na gani akong graduation. Bisan, ha? Wa pa kumusulti ni mo nga pwede na. Nga mahimo na, ha? Ma'am, nangita ni mo. Si Jimmy na tingali ron. Dad, kadiyo sa dad ha? Usa? Dad, si Jimmy, Dad, akong boyfriend. Usa? Dong, akong daddy, si Daddy, Armando. Mangabi, sir. Usa na kayo sa gabi una, ha? Nahibaw ka ba? Nga karon pa lang gabi una, hapit ako makapuselong tao. Recorded by X Thunder Gaming. Kung wa pa magkasibat ang duha din sa kumpanimahay, wa untay siguro gikuha na sila din sa puninarya. Nahibaw ka ba do? Nga kining akong pistola, Uy. wa pigini mahitabo nga mikagal kini, ha? Sir, may armas ka? Na lisensya, sir? Well, lisensya sa army.
ang akong protektahan, ha? Maurag yun ang akong pamilya, ang akong anak. Pero sir, basing madakpan ka. Way dakop sa army. Basta importante na ako nga maprotektahan ako ang akong pamilya, ang akong anak. Ay, ikaw, kaya ni mong protektahan ang akong anak, ha? Yes sir, kayahon sa army. Huwag yung sa ni mong pagsiguro, nga kaya ni mong protektahan ang akong anak. Kaya ano? O sabay mo trabaho, ha? Pulis ko sir. Sorry sir, daghan may gipagdakop nga mga illegal nga armas. Mga armas nga way lisensya ba? Gahapon, nakadakop mi, daghan may dakpan. Tulo sila buhok. Pero duha ang dakpan. Kay ang ayang armas, way lisensya. Sa manday ang usa, nakadagan. Oo, pero makato sila kabuok. May sukol nun siya sir. Nga, akong napusilan sir, patay. Giyabok sir. Maunay akong ipangita para sa kong anak. Kanang makaproteher, ha? Makapanalipod kaniya. Dili parehas atong duruha nga. Ang naong mga tambalos-los. Sige, masing kuan, kining masing mananaw mo sini. Lakaw pananaw ka mo. Ayaw ka balaka. Safety ka rin imong. Kisa ganito nga ni mo, no? Jimmy sir, Jimmy. Ay, yes. Sige ha, pananaw mo sini. Di kwartao, pangaon mo, humanin niyo pananaw sini, ha? Sige, lakaw, panuroy ka mo, lakaw. Dad, Wa ka man magsulti nga pulis dahil ng tawhana. kaya nga na di ay dad. Ayaw na pagpaduol, ha? Palayo atong lalaki, ha? Dad, Tuman ang among mando. Ang akong gitugon kanima kung gisulti kanimo tumana. Dili ko gusto nga makigirelasyon kag lalaki ilabi na sa usa ka pulis. Nakasabot ka. Daddy. Mo na akong problema ron, kay murag supak pit kayo nga akong amahan sa akong hinigugma kay lagi usa di ka pulis. Naglipok ko nga nung supak kayo siya. Wa ka ni mga daotang binuhatan ng akong amahan. Masa akong buhaton ani, uy nga iya mang gid ming buwagon. Masa manong kamo ang pasaltihon, Nida. Marketing. Thank you. San Ate Pres? Okay, ang sender na ito ka. Si Nida Ate Pres. Simple, simple kay Nida Ate Pres. Yung papa, di mo sugot ka ng dagan nga manguyab siya. O sa'yo, man na ini-graduate ako. Niya ingon siya na. Kung man pa ka nang hapit ako mag-graduate niya, karong taoiga mag-graduate ako. Niya, mga itong daan na misita niya. Panghagisan siya papa. Pagkaroon na misita pulis. So, pulis. Sige, pananaw mo sini. Pero pag uli ni Ate Pres, ganyan siya, di na ko gusto nga mo dul-duol pa katong tawana. Di ko gusto manguyab ka pulis. Ang katarungan sa iyong papa, kay patiwason. Malaman siya, padung naman siya eskwela Ate Pres. Ganong di man siya padung musugot. eskwela. Padung na siya human. Ganong di man musugot yung papa nga pulis ang iyahang uyabon. Mao na yung problema. Basi, wa ba kano illegal nga mga binuwatan? Mapasatay siguro. Siguro ito. Ay, siguro na mo, hindi da. Paniti na mo papaday. Sa mabdugay, magminyo nag-drive siya malapang. Sige, gato nato. Mao na practice na drive siya balabal si Pedro kay. Okay ba siya no? Pamasin di ay. Yung masuki na ko na siya. Pamasin di, makasuki guwapa. Ang sugot. Lain na ba ni ka Pedro Ate Pres? Suki tuli ni. Wala ka. Suki tuloy. Tuliw na niya yung mga pasayro. Di naman sa ni say charming ba? Charming siya. Gwapo si Pedro Ate Pres. Nagagmay sa kapangayaw ang sarga ko sa Di na sa ni say appeal. Gagmayar sa din. Nay appeal. Nay 6 appeal. Pero nanubra iya. 7. Babon saya ito mayaw-yaw niya mabek. Aliw ka ba? Ari ka sa episode 6, versikulo 2. Ano naman? Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan og inahan. Og kini ang saad aron ka mabulahan Tinoda. ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Karon, ma'am, kaning kahimtang imong papa maayo man nga gipugnan ka o si tawagan na sa amo kana sa amo gitawag Gididaan. o sa amo Gididaan gitawag sa papaguyab. sa amo lan gitawag nag pinikito Piki to. pinikito Kasi ba sa na kanang gidili pa? strict strict. maayo man apan kanang gingon nimo nga dili siya musugot na pulis ang imong mabana basin basta naay dili mas maayo imong susihon Mas bayo pa. mas maayo imong susihon kay pananglitan. Hadlok na siya nga duha na armas magda. May na imong susihon nung ano dili siya musugot og pulis nga kadtong sa
sakto, ningon magani siya nga, uy, ikaw may pangita sa akong anak. O, panuroy mo, Oh, panakaw mo sini. atik-atik ra siguro. Oh, atik-atik. Unta, og ningon ka nga say illegal nga binuhatan sa ako nag-ingon. Mas mayo mo susihon inday. Susihon, gid. Kapanalitag imo ng pasagdan. Oh, unya panalitag usay dangatan sa imong amahan. Sakit magyapos imong balatian. Oh, buta na pa ngano man pa ano dilim ko manguyab ko standby di ka karon na nay pulis di ka ano man. Oh, ano man. Pero bawa siya pagka istorya niya at least may bawaan nimo unsay hinungdan. Apan ka nang gingon niya nga unya ra ka pabatunag hinigugma ni kamay na mag-eskwela mas maayo ka na. Mas maayo ka na kay ninira bang kabaguan karon pananglitan og mag kinabuhi na kamong minyo unya ang imong bana ibutang tangpunga ka ng balasubas, makita baglaing asawa. Ikaw mabilin, kamao na ka man kay sikay, kana naman kay na pumang profesyon. Kana. Oh. Bala sa eskwela, dida. Pananglita nagtrabaho na kag bangko, nagtrabaho na kag insurance o unsa dia pananglitan og magkabuwag mo sa imong bana o di ba imong bana himabay so mabungkag kang maungkag kang pagpuyo na man na mag-eskwela na Nakapaingan, na. Kung sa eskwela, trabaho sa una doon, no? Blood bank? Blood ba? Oh. Sakto na imo apan ang ikaduha susiha ang kahimtang ni mong papa o ngano Susiha, gida. oh. Nana, di ko mo to, nagwa na dawtan nga binuhatan ng papa, kay nganong di man siya gusto pulis imong mabana. Kanin dots pulis, dagko na kay suldong pulis, nga tigproteher sa katawhan. Kuan, Basta tarong lang sa nga pulis, pero kanang ubang mga pulis nga daw-daog lang sa mga kuan, di mayo. Kana imong uyab, tarong lang sa nga pulis. Mahimo sad gulat og kana iyang sultihan ang iyang uyab nga pulis bitaw mao ipapapanidon siyang papa pero iyan lang ang iyon nga ayaw lang taw kun saa pero ingon ana siguro oh kay pananglitan sa ako nang ingon magkinaunsa bago gyapon nimo lain kay paminaw nga imo ring papa ingon ana mo ni mga illegal salamat sa pagpanagan dito naman Korago ang puzzle, Tihon. RMN